Gisugda na sa pagsusi sa kapulisan sa dakbayan sa Talisay, Naga ug sa lungsod sa Minglanilla ang mga samang sa mga dapit. Kisip kabahin silang security preparation. Atong sayran ang detalye sa live report ni Femari Dumabok. Fem. Laan gipangandaman sa kapulisan ang pagdagsa sa mga muduaw sa sementeryo, malibkasa ang mga restrictions sa gilabi na nga long weekend at tuloy niya sa kalagkalag. Usa na sa ilang gisusi kung aduna bay mga panimay ug establishmento nga haduol sa mga samang ang adunay CCTV camera alang sa monitoring. Makigalayon sila aron masiguro nga dali kining magamit kung aduna may mga krimen o insidente nga mahitabo. Nakapahigayon na ang Naga City Police, samtang nakiglambigit na usab ang Minglanilla Police sa mga nagdumala sa mga sementeryo sa lungsod. Kay kabalo man ta na limited ang atong resources na naaman tay best spot nga CCTV sa syudad nga i-add po na lang po nato ang mga community support sa mga per individual na sila. So mo ni gitawag ang collaboration and coordination among the community. In fact, last week, I had a meeting with the cemetery sa mga managers dito sa Minglanilla Police Station. And I asked lahang and if what are the preparations. I had their issues and concerns about it. Ang ilahan yun, it's more on the traffic concerns din siya. Considering na daghan kaayong mga dayo mo ari diri. Nakiglambigit na sila sa mga opisyal sa dakbayan ug lungsod sa oras nga ablihan ang mga samang ngadto sa publiko. Samtang gisubay sa Talisay City Police ang entrance ug exit sa mga sementeryo ug ang mga mamaligya ay sa palibot niini. Karon pa lang gipaybahaw na sa Talisay City Police ang gidilisod sa mga samang. Ipatuman gihapon ang pipila ka mga health protocol, ilabi na nga bisan kinsa na ang makasud sa mga sementeryo. Bawal ang maninda sulod sa cemetery, ma'am. Bawal ang mga bladed weapons. Bawal ang gambling paraphernalia, kanang deck of cards. Bawal ang inom. Bawal magpasulod og mga liquor sa cemetery. Bawal ang loud sounds. Bawal ang video cake. Irekomendar sa mga hepe sa kapulisan sa tagsa-tagsa nila ka opisyal sa dakbayan ug lungsod nga higpitan ang pagpatuman sa curfew atol sa adlaw sa mga santos ug minatay. Samtang full force ang mga traffic enforcers sa dakbayan sa Talisay ug way tugutang makalib sugod sa Oktubre 28 hangtod na sa Nobyembre 2. Pagsiguro usab sa kahapsay sa dagan sa trapiko. Bisita sa ato ang mga samang diri sa Talisay aron pag tan-aw ug unsa pay angay namong usbon sa naanda namo nga traffic plan no sa matag menteryo. So labaw sa tanan among i-review og karong mga panahon na katong areas nga among gidili ang mga vendors among tan-awon og nanabay nag-occupy ng daan karon nga vendors. Laan pipila pa ka mga kotay sa coordination meetings ang himuon sa mga hepe sa kapulisan sa dakbayan ug sa kalungsuran aron paghingpit silang tagsa-tagsa ka mga security plan. Lan? Daghang salamat, Femari Dumabok.